kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Isa man yung yatag na kumigop. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalit ka ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si Teacher Malipay, kaming mababata, uutan nga bata. Basura. Dior! Kanaog na diha! Mamahaw na! Dugay ba ni mata ni Dior? Si Dina. Ni naman, sayo mang ni mata. Yes, Papa. Kayo man ko ni mata. Good girl, Dina. Sayo gyapon ni mata, bisan og high school. Yes, kay good girl man ko. Good girl. Ay, tagtugay. Good Gid mo girl, gawa good sa girl. kwarto kinis Dior, bisan og my school. Samot na kunwa. Ay man. Dior! Ay man, atuan na lang. Sige na. Kaysa magsigi kag singgit ha. Baikog tas mga silingan. Ay, kiniging bataa, uy. Dior! Dior! Ay, Dior, gawas na diha. Uto na, oh. Papagkumata. Mama, satay, duka pa kayo. Apli ko. Ay. Ma, Ayun na, mamahaw na ta. ikaw mo lang, ma. Matupo ko. Uy, uy, uy. Dili, ha? Dili. Dali na. Duka pa kayo ko. Dugay na sa to gabi, no? Sige, cellphone. Sige, duwa ng games. Mama, eh. Say, mama, oy. Uy, Dior. Apa sila? Unsa ko imong kwarto? Naingo naman igbasurahan. Ay, hala, uy, nagkatagman lang ni. Imong hinubo, bisan asa na lang. Nagkatag diri sa sawg, murag mga trapo. Ug agoy, kadaghan na nigputo sa mga pagkaon. Chichirya, biskwit, ug may mga panit pa sa prutas. Ug usa man ni. Uy, Ginoo ko. Gimolds naman yung panaksan o baso din ni Dior. Imong kinan-an, naara po nagpundo din hi. Batog ra nga gamay na lang ang mga baso o panaksan dito sa kusina. Naara man din ni din hi. Di pa imong basurahan o ni awas na. Diol migas na oh. Abi ko magilabay na nini mo. Ako na lang ilabay, ma. Sige malakag ingon ilabay. Pero wa gyud ay. Ay, pagkatapulan gyud ni mo, Dior. Uy, lupigon ka na si Bumanghod. Ay, mutuman gyud. Ilabay gyud na dayong basura, ha? Pero ikaw... Man, tao sa bang kasama ba niyo diha? Ay, nay, imong anak ay, tanawa ko iyang kwarto, oh. Papa. Dili ba ko masaba, anak, kung mao na imo makita? Uy, sigo ni. Basurahan? Ew, sa imong room, Kuya Dior. Uy, dirty. Naidaghang ants. Ako na niya ng ilabay. Ilabay gyud. Ha? Ilabay gyud na nimo kay kung dili gani. Kanang tanan nimo mga gamit dinhi sa kwarto, ako nang ilabay. Dior, dili mayo ha. Puyan kag bitin din eh. Sugot ka. Di pa, uy. Ew, snake. Ew, I don't like. Basta og dili ka man limpyo dinis imong kwarto, ha? Dili gyud ti katabangan. Kay dili gyud ka makaton anak tapulan gyud ka ikang bataa ka. Ako dili ko ganahan na ay trash sa akong room o anywhere. Gusto ko clean always. May pamanghod nimo.
sige na. Mangaw na ta. Di may na kapabuto na tong grasya. Sige na, tara ka mo. Mamahaw na ta. O, Dior, umanog kaon. Balik ka na ibang kwarto. O, panglimpyo, ha? Opa. Diyon. Manaman tagkaon. Relax ka dili. Nya, sugdi na tog limpyo imo ang kwarto, ha? Yummy. Sweet kaayo ang mango. Kami siya tinod ang mangga. Di man ni mo palita, mang. Dito sa merkado, sa akong suki, tamis mo dyan kaay na ihang mangga. Asa man ka, Dior? Ito na ko sa kwarto. Dili ka mo kaon sa mangga? Kaon po eh. Ito lang ko mukha sa kwarto. Sa kwarto na sad. Puno-puno na sikas mga sagbot dito, Jor. Mama, sa doy. Manglimpyo ramang ko. Bantay mamitaw, ha? Ulagi ma. Ito na ko. Ay, kapuya ba yan ni panlimpyo eh. Dughan ang basura eh. Yapay mga panaksan. Baso, kutsara. Ay, kapuya eh. Yan di ba siya makuha ang katabang si mama? Ano mo na lang untay malimpyo? Just, ako tong ignon na si Tia nga dado na mo si girly diri. Way manglimpyo. Ay, may ito manglimpyo. Uyag yun oy. Dili man ko numukuha og katabang si mama kuya aron makatunta og clean on our own. Adi ka diya di ay. Ha, oo. Nag-watch ko nimo, nag-clean. Wa ka kabantay na ako. Wah, bisik kog limpyo eh. Ew, ka-dirty sa imong room, kuya, oy. Kabay, sige rin di kagiwiyo diha. Kay ew, bitaw. Dirty kay imong room. Bad smell pag yun. Ikaw bahawan lang Debbie. Sige, iyo. May pamuhelp na ka na ako dari. Yan na! Gitawag ko ni mama. Dadahain ka! Na ako sa room ni kuya, mama. Hala, si kuya. Iyarang gibutang sa iyang bed ang panit sa mangga ay. Ha? Ew. Quiet at sa baas ni mo eh. Hala, mama, oh. Mama, ang panit sa Sapa. mga... Sapak ikaw. Ay! Sapak ikaw eh. Ay, sapa pa. Nagpapano mo akong banta. Ang sumbong mo ka mama. Dirty kay kabe. Imo raman gibutang sa bed nimo ang panit sa mangga. Ingnan ako na ilabay. Ilapay. Dirty kid ka. Gitawag na ko ni mama. Dina! Sapa lulap, sabadan ka. Dina! Na ako diri sa kwarto ni Kuya Dior, mama. Dala dire! Anong sa mukha imong kuya diha? Or makapanlibyo na diha? Come here! Yes, mama. Kuya, excuse me. Kapuya ba yaw eh. Iwasan lang kong limpyo. Ano nga makaduan ako games. Mang, adto ko. Sa'yo pa magkaayo. Kinahanglan kong musayo kay traffic kayo ron. Maliti ko. Nasa balita sa DYHP on. Traffic ko ron kayo. Binandana nga akong agian padung sa trabaho. Manan, sayo ko mugikan kay malag matraffic. Di kay ko matens kay layo pa sa oras. Mo gina akong kabilibad nimo pang. Believe you kay ko anang imuhang work ethics ba? Sincero you kay kasi imong trabaho. Mahadlo ka nga malate. Aw, mao gyud sakto. Noon, di man malikayan nga malita. Labi pag mapitas ilang ani dito sa tindahan ani. Lami man luto ani. Kabantay ka ta man buhok mo Amerikana. Noon, ana magida. Di magida to kontrolado ang tanan. Basta di lang sa permi. Pero kutob sa mahimo, likayan gid ako nga malit. Ano ba? Kanang kabantay ka ng time management. Mao na siya. Time management ra man na. Kung naa ka sa layo ka, pasayo kang mugikan kung naa ka sa layo. Sama na ko, medyo layo. Aw, sayo ko mugikan, di ba? Sakto jud ka pang. Na sige, amping ka ha. Aw. Kamusta din ni amping mo? Ikanibalas mga bata, ha? Oh, syempre. Ako naturong po kahon aron makaligo na sa... Agay! Si Dior! Ngano man Rose Jor? Ako sang aton pang ha? Tara, ato na to. Agay! Dagang ulmigas, tilagot ka tol. Agay! Ang panit sa mangga, yung ulmigas. Labay bitana. Buang ka ha? Ikaw di gilmigas o bayo ha? Manggaha ka? Ipaak na nung kulmigas? Agay! Agay! Dior, ano ka? Jor, kung sino ka mo, Jor? Ano ka, oy? Man. Siwa man. Pwede man imong syagit. Guba gini mo na, ay. Guba. Naman ka sige magkapangout. Uy, hala, kadaghang nanglatay mga hulmigas sa imong sinina, Jor. Tal, dapang mapa. Dagan kayo ng gimo kulmigas ako panit. Bebe, dali, be. Hubua ka ni mo gisalob. Hubua. Mama, Papa, what happened to Kuya? Ay. Hay, kung sa gini bata, gipaak sa dagang hulmigas din na. Ha? Why? Bebe, dali diri sa banyo, Dior. Kaligo aron ma-wash out ang mga hulmigas nga nasi mo lawas. Dali. Pagdali. Uy, Papa, look. hala, tinuo ko. Dagang ants sa bed ni Kuya
Kuya Jor. Naatod. Ew! Nga ano man na. Ay, hala. I remember pa ba? Iyang gibutang ni Kuya Jor ang panit sa mangga nga iyang kikaon. Unsa? Sakit, ma. Nisakitan na, kay nasama naman na sa sige ni mo kaut. Katal mo kay, be. Mo na resulta sa imong katapulan, kahugawan. Katiyaw mo na. Gipasagdanan nimo ang imong gihigdaan. Gipasagdanan mo sa imong gihigdaan ang panit sa mangga. Hangtod nga gikatulgan na lang nimo. Gitapan pa na nimong basura. Nabuntagan na lang. Sakto pa gud na. Di tanawa mang hulmigas o. Hasta ka gihulmigas. Ay, sige. Di na ka sa sala. Kaatuon ako itong imuhang kwarto. Ilisan to na ko biddings. Ay, paitag. Yun din bata. Nawa na to ang kalat din siyang kwarto. Mga sinina, mga panaksaan, platog baso, ang basura. Pero di ay, napaypanit sa manggad. Dini pa niya gibutan siyang higdaanan. Iyan ako nung gilabay, pero human na, wahi na. Gilmigas na siya. Ay, pusla mga nag-ilis ko biddings. Ako nala sa ding usbon ang arrangement sa ihang kwarto. Ibalhin ko niyang katre. Dior! Si Mama. Dior! Hala! Naangay si Mama, Kuya Jor. Patay. Grabe ka, Dior. Abi pa na kung nalimpyo na ka na ini mong kwarto. Yung bibitaw ko, ma. Awa, wala man ang kalat, oh. Wala magkakaw. Di ay, be. Kana. Unsa man na? Unsa man imong ikasulti, ana, ha? Kadakan og basura sa ilang sa imong bed, Kuya Jor. Why? Sorry, ma. Ay, ambot lang yun ni mo, Dior. Kaugawan ba ni mo, oy? Usaon naman lang ka? Ganun lisod man yung kaayon ni mo ang paglabay sa imong basuras-basurahan. Naara maging unta nas duol, oh. Ganun makaako makauglabay lang sa kilid. Ubisan asa na lang, ana kay basurahan. Sorry, ma. Ako na lang limpyuhan. Sige ra kag sorry. Sige ra kag ingon nga lipiuhan nimo. Nya, human ana mo lang gihapon. Wabot ra ko niya ang adlaw nga mahayan na nimo nga imong kahugawan, Jor. Ay, nay, kay tanawa, oh. Klaro kayong dugay na kay na diha. Namilit na ganyan sa sahog ang uban, oh. Gihulmigas pa. Ay, ambot lang yun di mo. Hoy, limpyuhin na, ha? Ipanglabay ng basura. Makonsimisyon dyan ko ni mo, Jor, oy. Ha! Dali na. Hey, napamadin basura din sila sa kong katri, oy. Wala ko kinumduman ni man. Pangubigas naman sa bida ini. Dalian ko lang ni. Aron ako nga ilabay sa basura sa gawas. Doon na tayo problema ron din sa landfill bay. Nga na dool aning atong building bay. Ha? Unsa man bay? Wala ka kadungog sa balita. Nga daghang nang reklamo nga mga residente din sa dool. Kay medyo delikado naman. Oo. Nakadungog ko na bay. Taas na ba kilang bukid sa basura diha? Mauling Kabantay ka na. Nya, naarabata sa dool may mutang. MGB. Oh, ano si MGB? Maugid bay. Malagi. Unsa bay balita? Aksyonan ka na nilang problema ha bay? Mao ganin ang issue karon. Kay taod-taod naman. Gadunay reklamo ana. Pero angtod karon, kabantay ka? Wa maksyon eh. Ya, delikado ra ba kuno kayo kana? Simbako mo collapse. Dako gyud og kadaot nga mahitabo. Ayaw mo din sa among kalibutan. Ayaw lang mo pagsamok din eh. Dili pwede doon na ilin din sa among kalibutan. Nakadesisyon man sa nga dili mo puyo din sa inyong kalibutan. Mao ka na kay nasutan na mo nga sa dili madugay mahisama ang inyong kalibutan sa among kalibutan. Ha? Mao ka na higala, nagkadool na ang oras nga mahisama ang inyong kalibutan sa among kalibutan. Sipot ninyo ipasabot. Kung gusto kang masayod, uban ka na mo. Ha? Buban ko ninyo? Di ko eh. Uban ka lang mo higala karon dayon. Di ko. Di ko uban ninyo. Sa palang ko ninyo dadon. Saan palang ko ninyo? Pangitaon ko lang mamang papa. Usa ko manghod. Uban ka na mo kay alang ra kini sa imong kaayuhan. Ha? Di ko. Alga. Hala, spaceship. Naikalit namin ito nga spaceship. Ito mang kulor. O glingin ang porma. Kahayag. Tana higala. Ha? Sakay na higala. Dili ko. Ayaw ko niyo dada. Alga. Hain ko. Unsa ni dinhi? Ni anak ka
makasasot sa among spaceship higala. Ubanon ka namo, isuroy ka namo sa inyong kalibutan. Unsa? Among ipakita nimo ang kahimtang karon sa inyong kalibutan, sa inyong planeta. Ha? Noon siya maday nga mong kalibutan. Paulagi. Oo na, ma'am. Delikado mi karon sa mga opisina. Kining pang. Ayaw lang sa kag-duty karon, oy. Kasi bako orig mo collapse ng landfill dito ba? Bala ka ba ko pang? Di sa pwede, dili ko mo trabaho, mang. Kita sa'yo maglisod. Ampo lang tamang, ampo. Saan niya ako nakita? Mao kini ang dapit sa kasapaan sa inyong kalibutan. Unsay imong nakita? Kadaghang basura. Sa among pagsabot, dako kanang maong sapa. Apan ni kamay siya tungod sa mga basura nga nagpundo diha. Ganun da ka man basura diha sa sapa. Kana tungod ninyong mga tao, higala. Pataka na lang kamo og labay sa mga basura. Imbis nga ilabay sa saktong dapit o lugar, tungod sa katapulan o kawkawan sa mga tao, anha na lang ipanglabay sa kasapaan. O kanang maong sapa, among nakita sa among monitor. Nindot og limpyo kayo kini kaniadto. Tinaw ang tubig ug mahimo kining kalikuan o kalaban sa mga tao. Apan karon, unsa imong nakita? Itom kayo. Maro doon ay lapok. Hugaw kayo. Mao ka na ang sitwasyon sa inyong kasapaan. Danon ka ba na mo sa uban pang lugar nga dunay kasapaan? Anong? Kusog kayo ang hangin. Kini dunay bagyo dining dapita. O Alga, kusog nga bagyo. Bagyo? May kusog doon. Umayo. Na-timing nga ni Akita sa napit nga dunay bagyo higala. Karon, imong makita diha sa monitor ang posibleng mahitabo higala. Hala, may baha. Dakong baha. Mao kanay mahita ko kung ako saran ang kasapaan. May mga tao nga nalunod. Oh my God! Alga, ipamati ka niya ang tingog sa nanghitabo diha sa gawas. Oh, hindi. Oh. Kaluin nila. Ha? Tabangin niyo sila. Maluin mo. Tabangin sila. Naibata na anod. Naitiguang. Dagan kayo silang nanod. Tabangin ninyo sila. Ano nga man yun sila tabangi? Doon naman mo'y gahom. Pwede kinutan ninyo sila nga luwason. Pasaylo ami higala. Dili among misyon ang pagtabang nila. Mao ka na higala. Karon, ni-announcean kita sa laing dapit sa inyong kalibutan. Ansa na? Mao ka na ang inyong kabukiran. Kabukiran? Bukid? Mountain? O higala. Mo na ang mountain? Di ba green man ang mountain? Nganong brown naman ang tibok mountain? Tungod kay giabusaran sa katawan ang kabukiran. Gipangkuha ang mga kahoy. Alang sa ilang kaugalingong kapulanan. Ug wa maghuna-huna nga maapektuhan ang mga katawan. Ug mao kini hinungdan nga naupaw na ang kabukiran. Wanay kakahuyan nga mupugong sa bulog sa tubig gikan sa bukid. Ug mao kini hinungdan nga nipanlas kini laos sa kasabaan. Ug imbes mulaos kini sa kadagatan, mapugngan kini tungod sa mga basura. Ug mao kadto ang hinungdan
sa dakong ba nga may banla sa mga katawan. Unsa? Mao kana ang resulta sa mga tao nga wa magpakabana sa kalibutan nga ilang gipuy-an. Gipasipad-an ninyong mga tao. Dili ko musugot nga may tabunan sa planet Earth. Pero mao na kanay nahitabo karon diol. No! Dakan ang nangamatay o dili imposible nga malakip ang imong pamilya nga mamatay diol. No! Please! Ayaw! Ayaw! Alga, dado nato siya sa laing dapit. Oh, hini. Ah, Oh, at sa nang dapita, ano na yung daghang higda? Nakilak. Nasay mga bata og tiguang. Kanang imong nakita, higala. Mao kana sila ang mga masakiton. Ang uban anak, namatay na lang tungod kay wa na makaanto sa sakit nga ilang gibati. Oh, ano ka ng ilang mga panit? Mula ginag... Ew, kalay tanawon. Padungga siya sa tingog niya ng atong nakita, Alga. oh, hini. Ah, sakit kaya. Sakit kaya ko. Sakit mamatay ko sa kasakit. Mamatay kami sa kasakit. Stop na, please! Stop na! Pag nga na! Unsay imong gibati, ikala. Niluoy ko nila. Mamatay na ba sila? Ang ilang sakit nagagikan sa basura. Mga nakatambak na basura nga gipuy-an sa mga insekto. Sama sa ok-ok, ilaga, lamok, langaw o uban pa. Nga maoy mitog pa o gipaak sa ilang mga panit. O dito mitakbot sa ilang lawas ang kagaw o malhinungdan sa ilang sakit. Kana gumikan sa basura nga dili itarong sa paglabay. Og usaka sa hinungdan nini higala. Unsa? Nganong apel man ko? Dili pa, dili ka man makamaong mulabay og tarong sa imong basura. Dili ka man kamaong manglimpyo sa imong kwarto og sa inyong balay. Di pa magpatakaalaman ka og labay sa imong basura. Oh, Sama kausap sa uban. Nga ilabay lang ang ilang basura bisan asa. Mga tapulan o hugawan na klase sa tao. O way pagkabana sa kalikupan. Sama sa among planeta. inyong planeta? Oo, igala. Hinungdan nga nangita unta kami o planeta nga among kabalinan tungod sa nahitabo ini. Pero naugno mi nga ang inyong planeta unta ang among balinan. May sama raw sa diay sa gidangatan sa among planeta. Kay, unsa day nahitabo sa inyong planeta di ay? Alga, dan-o pakit-on pa siya sa atong planeta. Matuman! Nagkagubot na rito. Kaya tagang nangreklamo ng landfill. Kaya nanay, nidahili gamay sa wang bahin ini. Uy, unya, o ba kinaliho ka sa tag-iyaan ng landfill? Subaron unta na niya dayon, aron dili makahatag og kadaot sa naa diha sa duol sa iyang landfill. Sige lang siya dawat og kita ana niya. Unya, di siya kasulbad sa reklamos na muyo diha. Mao na ko kayong isyo. Ay, simbak ko bag mo collapse na gyud na ba? Daghan gyud ang maamong, madatugan ana. Daghan ang mamatay. Mao gyud man. Labaon ming. Na problema ana. Eh, duol ra kayo. Among opisina ana. Ay, nabala ka ba yung ko ni mo, Pang? Alihog in town. Ipaatiman in town na, Pang. Pangusgi ang inyong reklamo, ana. Usao masagod. Ging nang dili na patambakag basura diha. Kay sobra na kayo. Ambot ang anong, wa man gyud na undangi. Gisigihan mahinoon.
Kay aron sigig dawat og kwarta pang, mo ni hinungdan. Basta kwarta na gani mo lihok, malimot na gyud sa safety sa katawhan. Ay, pait. Mao ni ang inyong planet? Itom day ang kulor sa inyong planet? Dili higala, pindot kaayo ang among planeta. Pero di ang giabusuhan, gipasipat-an, giugaw-gawan na guba kini sama sa inyong kalibutan. Kanang itom nga imong nakita, mao kana ang among kadagatan. Dagat? O higala, ang kaniadto nindot og limpyo nga kadagatan sa among planeta na imong itom. Ana diha gipanglabay ang mga basura, asyete o uban pang kemikal. Ang among kasapaan napuno sa basura sama sa inyong kalibutan, ingon og sa patay nga planeta. Kaluoy sa inyong planeta. Alga, hini. Sama kaluoy sa inyong kalibutan. O usa ka sa hinungdan niini, higala. I'm sorry. I'm sorry. Karon nasabtan na nimo kung unsay sangputan kung magpataka og labay sa atong basura. Kung nugawan ta, kung dili ta makamaong manglimpyo sa atong palibot. O Alga, likado ang timtang karon sa Earth. Luoy kayo. Bahad ko kay tapulan kay ko. Dili ko kamao nga manlimpyo. Ug mapagtakalan kong labay sa akong basura. Mao na hinungdan kung unsa ka importante nga ipahimutan gid nato ang mga basura. Ibutang sa lugar nga angay nilang butangan. Nagbasol na ko. Guilty ko. Sa mga nangitabo karon sa inyong kalibutan, higala nga sikig bagyo, baha, lonok ug dagan ang nangamatay. Usa ka sa nakatampo nganong nahitabo kini. I'm sorry. Gusto ko mutabang. Dili na ko magpatakag labay sa basura. Ilabay na nako sa saktong labayanan. Manglimpyo na ko. Di na ko magtinapulan. Dili na ko maghugaw-hugaw. Promise. Promise. Buhata o dili kay sa pulong lamang, higala. Ako, Papa. Nandiyan sa susi pinting. Tabagin ninyo, please. Maluhay mo. Pa! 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 Ako, Papa. Huli ko. Ako, pakibawag sila si Mama. Si Papa. Mama Jesus, ay natapat niya ako, Papa. Natatugan siya sa mga basura. Maluhay ka, Papa Jesus. Diyan ako sa amo. O siya nagta mo sa amo. Ngayon nag-asuman na mga mabay. Ma! Dina! Daga basura ka nasunog. Napilang ang mabay. Ma! Dina! Ma! Hain mo! Napil kagkasunog sila si Mamag si Dina. Ma! Hain mo! Dina! Ako kay mabasol ni tanan. Usa ko sa inungdan. Usa ko sa nagkatampungan nga nasunog ang bay. Nasunog si Mamag si Dina. Asa si Papa na natugan sa basura. Gusto sila si Algaw sini. Usa ko sa katampo ni tanan. Ma! Dina! Pa! I'm sorry! 「
I'm sorry. Yeah. I'm sorry. Di ako sa kwarto. Nakigda. Nakatulog di ko. Okay? Kasakit. Katul. Hulmigas. Namaak. Agay. Katul. Pero tayo pa. Huwag sunog sa gawas. Huwag sunog sa sud sa bay. Larang bay. Tibok pa nga mong bay. Sa ato pa. Damgura dito. Damgura dito nasunog nga mong bay. Pero si Papa. Nagdatugan si Papa sa landfill. Si Papa. Oh, pagkitaon ako sa Mama. Ma? Dina? Ma? Ma? Oh, Dina? Nagmatay ka na diay. Pa? Oh, no, suma. Ano naghilak man ka? Ha, ngano ka? Happy lang ko nga na ka. Thank you, Papa Jesus. Thank you. Oh, suma initabo ni mo, ha? Si Mama. Si Dinahain. Turay, nanilig. Oh, Ma! Dina! Ma! Ano ni bataan na unsa? Unsa Sina? man nitabo nimo nga kalit man lang kang nanggakos. Uy. Ngano ka, Jor? Oh, Uy, tay sa uy unsa man kay yung bataan? nanilhig ko dire. Naunsa pa ni siya, ha? Ma! Sa... Uy. Ano ka, Jor? Are you crying, Kuya Jor? Why? Love you, Ma. Dina, I love you. Oh, lagi. I love you, Pa. I love you too, anak. I love you. I love you too, Kuya Jor. Why are you crying? Pinakuha na mo. I'm sorry, Ma. Pa. Sorry ninyo for everything. Promise, di na ako makugaw-gaw. Di na ako magtinapulan. Di na ako patakag labay sa kubasura. Pirmi na ako malimpyo. Ma, Pa, promise. Wow, very good, Kuya Jor. Og ako sultihan ako mga friends nga ilabay gyud og tarong sa basurahan ang mga basura. Dili pwede ilabay bisan asa lang. Aron dili makaalis sa kanal ug sapa. Aron dili magbagdako. Ug kinahanglan manglimpyo jud. Aron nga way kagaw nga mutapot sa tulawas. Aron di ta masakit. Akong badlungon. Ug na ako'y makitaan nga magpatakalag-labay sa basura. Wow! Uy. Di nun ka makatun, anak. Nagkatuog lang ang taas-taas. Ingon anak na magkapagmata ni mo. Milagro. But it's a good miracle. Gikan karon. Ako na imang limbyo, Ma. Pa. Ako na imang nilhig. Ako na imang labay sa basura. Magluto na lang ka. Is that okay, Ma? Oh, okay kayo. I will help you, Kuya Jor. Okay kayo. Dini mga bata, natapos kong asoy ninyo ni sinunaw na nga nagluhan. Basura din nilang sa mga asoy ni Kuya Guilan. Kinatanan sinuwat ni Miss Ingrid Bertodaso. Ang ato ang directress si Ma'am Martis Parba Alvarez. Ang atong spinner, manager sa ato ang Bien Aqua diha sa Babag Uno si Bro Joel Pensi. Soundman si Tagia sa Bangis Sinaw. Sinaw sa Hugaw, Bangis Pas Upaw. Bangis sa Hugaw, Sinaw Pas Upaw. Ang atong mga plato. Si Kuya Ricky Bangis Garing, mauning Bangis Dishwashing Liquid. O niya nga ato ang audio editor si Kuya Ariel Mangkaw ang tagiya sa King Binding and Rock Installation o gingon man si Mr. Jeffrey Gabudada. Kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama.